Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Lunes. O ga pizza 20 kon pizza 9 na mga higala. Nining buwan karon mga kagilaan sa Marso tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbaga mga expose, naguna mga reports. Din hilamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa tumiskutanan karon nga buntaga mga higala. Ato sang i-check ron taon mga higalang kahimtang sa panahon ha. Kay medyo gauwan-uwan kagahapon pa man inday kin. Siging gauwan-uwan mahigala, ngit-ngit ang kalangitan o gagainday-inday ra ba ning pagwan-uwan mga higala, no? Sumuna nga manghinaot ta mga sukit tig paminaw sa ato mga kaigsunan, labi na ang mga namuyo sa mga daplin sa kasapaan, kana naa sa mga kabukiran nga magbabinantayon, kay simbako-simbako lamang. Katong mga landslide prone areas, ingon man kadtong mga areas mahigala nga prone sa mga pagbaha, nga dili gyud mo kumpiyansa mga suking tig paminaw. Straight to the point. Atong i-check unya mahigala usab ang pag-asa, labot ini mga suking tig paminaw. Samtang tensyon sa Middle East nakaapekto na sa shipping industry sa Sugbo. Gawas nga dunay pipila ka mga biyahe alang sa lain-laing destinasyon nga gikanselar na. Dunay mga kumpanya sa barko nga nangayo na usab og usbaw sa pritihan tungod sa kamahal sa krudo. Straight to the point. O ni problema ron mga sukit tig paminaw, porbida aguroy gyud ayayay gyud taon ang atong mga kaigsunan mga higala. No, onya kung mumahal mahigalang krudo, mumahal ang plitis barko, mumahal mahigala mga palaliton sad. Gumikan mahigala kay wa man mangadto mga sukit tig paminaw sa merkaduhan nga nangambak lang na dito kung nalagi plitihan man sad na mga kahigalaan. Samtang pipila ka mga gas stations na matikdan nga ni pasaka na sa presyo sa ilang mga produktong petrolyo. Sa niaging weekend, human gipahibaw sa Department of Energy ang big time oil price hike karong simanaha. Straight to the Naay point. uban nag-una-una na mga sukit tig paminaw pagpasaka. At agan tanig pagtagad robutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang temporaryo nga paglabay og mga basura sa usa ka bahin sa South Road Properties kun SRP, ipahunong na karong simanaha human daghan nang nireklamo sa grabe kabaho ni ini. Straight to the point. Ilabi na ang mga dunay patigayon diha sa SRP. Straight to the point. Sa untaman mahigala na naman ang mga patigayon na naaman ipamutang ng mga basura sa dagi. Gumikan ining problema na to sa Binaleo landfill. O niya doon na mga higalay gikakontrata ngadto sa Aloginsan ang paglabay basura. Sus kadako ang kwartang gikinahanglan kay ang budget lang daan mahigalas krudo. No, pagpadong dito o padong balik. Medyo dako yung budget sa syudad ining kalakiharon. Tekan tanig pagtagad robutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang duga mga balita may gala duga mga updates may labot sa atong paghisgot sa 18 ka mga sakop sa Philippine Marines nga ni-expose mahigala labot sa mga anomalya. O karon sila na ang imbestigahon mga higala sa ombudsman, ang ilang background mo imbestigahon sa NBI. Straight to the Noon point. sa naning kalakiha mga higala, inay nga ang katutuang mag-encourage ka sa mga tao nga musumbong batok sa korupsyon, ang musumbong mao na mahinoy gukuron, sa manin natarong patayan ng kalakiha ron. Tagi tala ni kataw-katawa mga sukit tig paminaw pero bida, wa na gini mamao. Samtang sa laing bahin mahigala ang gobyerno nag-andam og 3.5 bilyones ka pesos nga subsidy alang sa transport sector. Nunot usab din ang problema karon sa atong nasod, epekto sa gira dito sa Middle East. Straight to the point. Samtang sa gawa sa nasod mga higala, anak sa napatay nga supreme leader sa Iran mao gitudlo karon nga sunod nila nga leader samtang nagpadayon pa ang tensyon dito sa Middle East. Straight to the point. Lain yung problema ha, delikadong malangan panigya samot ng giraan ng kalakihaday. Kay what might change mga higala sa regime ining dagana ron. Doon nalay continuation mga higala.
So, og ang amahan namatay, doon nato'y gipuli mga higala nga sa Ayatollah Arafah. Human sa pagkamatay na Ayatollah Ali Khamenei, gipulihan sa ni Ayatollah Arafah, pero namatay pod mga kaigsunan dayon, warab 24 oras. Karon ang anak mo ni puli mga sukit ti paminaw. So unsa man mulanat pa ang gira ani kay mosukol man gyud ni mga sukit ti paminaw, bahalag maalangan ni na hala mo kumbati man gyud gihapon. Wa pay sign mga higala nga mo surrender ang Iran sa gitagal sad sa US, may higala surrender unconditionally. Straight to the point. Mao sad ni ang Sultan Trump, surrender sa way daghang kondisyon. Ang Iran may higala padayon gyapon nga ni sukol bisan pa man tuod og namatikdan nga daw ni kupas na. Daw ni kibra na ang ilang mga ballistic missiles. Kaya pagtagad do butaga sab sa atong pabanuban may higala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang labing dako nga oil storage facility sa Iran ni ulbo human na igo sa airstrike sa Israel, ikasiyam na nga adlaw sa tensyon tali sa Amerika, Israel ug Iran. Straight to the point. Kiniguban pang mga isgutanan niya mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado